Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon atong ablihon ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 6. Apan sa dili pa atong gipaabot ang atong pahasubo sa pamilya ni Pastor Jezreel Saceda, kauban namo nga pastor sa United Methodist Church nga naglabor siya pinakalas nga assignment niya sa Cagayan de Oro United Methodist Church. So taga-Kalamba kini si Pastor Jezreel Saceda ug gikuha na siya sa atong buhi nga Dios ug lubong niya ni adtong miaging Lunes. So atong gipaabot ang atong pasubo. He is now in a much better place, a fellow servant in the Lord, a minister of the gospel nga nauna lamang kanato. Ug ang akong lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga naminaw karon mitambong sa panimbahon mayong hapon kanimo diha lo. Marcos kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 6. Ang giingon diri: Si Jesus mibiya ni adtong dapita ug mipauli sa iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Ni anang adlaw igpapahulay miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tawo. Daghan ang mga tawo didto, sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan, busa nangutana sila. Diin man niya hikat uni kining tanan, unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. O giunsa man niya paghimog mga milagro, dili ba siya mao ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babae ania man dinhi magpuyo? Tungod niini wala mutahod kaniya ang mga tawo ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawas lang sa iyang kaugalingong lungsod, mga kadugo ug banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa paghikap niadtong pipila ka masakiton ug sa pag-ayo kanila. Natingala siya sa pagkawala nilay pagtuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tawo. Ato na kini gipamalandungan kini nga sugilanon ni adtong miaging duha ka mga semana, mga kaigsunan, ug mag-focus kita sa atong pamalandong dinhi sa verse 6 ning takna sa kahaponon nga nag-ingon, ang Ginoo natingala sa ilang pagkadili matinuuhon. In English, He wondered at their unbelief. Unsa may gikatingad-an sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuunan? Gumikan kay kining mga tawhana didto sa Nazareth. Dako kaayo ang advantage nga ilang nadawat gikan sa Ginoo kaysa sa mga nadawat sa mga lumulupyo sa ubang dapit dinhi sa kalibutan. Daghan kay silang advantages. O kita pod nga mga katawhan, kada adlaw kitang naga-enjoy sa kaayo ug panalangin sa atong buhi nga Dios nga gituyo kini sa Ginoo sa pagpaambit kanato aron ato siyang dayigon ug aron ato siyang ilhon. Daghan kayong mga butang nga gina-enjoy sa mga katawhan, mga panalangin nga mag-aghat unta kanato, magduso unta kanato nga mudagan ngadto sa atong buhi nga Dios, mudayeg kaniya, mupasalamat kaniya, musimba kaniya ug mutamod kaniya. Si Kristo natingala sa pagkadili matinuuhon sa mga lumulupyo didto sa Nazareth.
Dapat punta natong ikatingala, mga kaigsuunan, ang pagkadili matinuuhon sa majority sa mga katawhan sa atong kalibutan hangtod karong panahona. Ug ningtakna sa kahaponon, atong pamalandungan ang duha ka matang sa panalangin nga gibubo sa Ginoo sa tanang mga katawhan, ug kining nga panalangina, mga kaigsuunan, mag-aghat unta kanato nga mudangop kang Kristo, mudayig sa Dios ug mupasakop kaniya. There is what we call general blessing. Ikaduha, adunay gitawag og particular blessing. Ug ikatulo, gikamasaan sa mga katawhan kini nga panalangin. Giusik-usikan, subo kaayong pamalandungon. Hinaot nga gamiton kini sa atong buhi nga Dios aron pukawon ang atong kalag ningtak na sa kahaponon. Magampo kita, mga kaigsunan. O Dios, aniya na usab kami sa punto sa pagpamalandong sa imong pulong ug among gipangayo ang paglihok sa balaang espiritu sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga katawhan. Tabangi ang imong sulugoon sa pagpalapad sa imong pulong. In Jesus' name we pray. Amen. God's general blessing. Ang kinatibuk ang panalangin sa Dios nga iyang gihatag sa tanang mga katawhan. Ug kini nga mga panalangin sa Dios mauunta ang mag-aghat kanato nga ato siyang alagaran, mga kaigsuunan. Tanang mga tawo walay exempted, ikaw ug ako higala, naga-enjoy sa panalangin sa Dios sa matag adlaw. Isip magbubuhat nato, nagbilin ang Dios og ilhanan kung kinsa gayud siya. Dili nimo pwedeng tanawon ang mga kahoy, ang mga dagat, ang mga kabungturan, ang mga bituon, ang adlaw, mga panganod. Dili nimo pwedeng tanawon kining mga kinaiyahan nga naa sa atong palibot, nga dili nimo makita ang pagagamhanan sa atong buhi nga Dios. Nagwali kining mga butanga sa matag adlaw. Ang giingon sa Salmo Kapitulo 19, versikulo 1, ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios. So magwawali, di ang kalangitan, mga kaigsunan. Ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat, ang kinaiyahan, ang mga gimugna sa Dios, nagpadayag sa pagkagamhanan sa atong buhi nga Dios. Nagpadayag nga aduna gayoy Dios. Walay excuse ang mga katawhan kanang moingon og dili kuno sila mutuo nga dunay Dios. Walay excuse. Ang giingon sa Roma Kapitulo 1 versikulo 20, sukad na buhat sa Dios ang kalibutan, tin-aw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya, nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan. Ug ang iyang pagka-Dios, busa wala sila'y ikapangatarungan, wala kuno'y excuse. Higala ikaw nga nagbalibad sa kamatuoran nga dunay Dios, ug imong katawan ang mga tawo nga nagtuo og Dios, umuingon kang walay Dios. Ang description sa Biblia kanimo usa ka katawo nga buang-buang. Salmo Kapitulo 14 versikulo 1, ang buang-buang nagsulti sa iyang kasing-kasing walay Dios. Look at the things around us. Obvious kayo ang ebidensya nga aduna gayoy Dios. Busa sa adlaw sa paghukom wala ikaw ikapangatarungan, higala. Ang giingon ni Pablo nga pinaagi sa kinaiyahan, pinaagi sa tanang butang nga gibuhat sa Dios. Tataw kaayong nakita nato nga aduna gayoy Dios. In English, for the invisible things of Him from the creation of the world are clearly seen. Tataw kuno kaayo ang Dios mao ang nagbuhat sa tanang mga butang ug nagpadayag siya sa iyang kaugalingon nganha kanato, ug ang marka sa iyang pagpadayag sa kinaiyahan dili gayud mapapas, busa walay ikapangatarungan ang bisan kinsa. Ug dili lang ang kinaiyahan ang gibilin sa Ginoo nga marka or tatak or patik, mga kaigsuunan. Iya usab nga gitamnan ang atong kasing-kasing og konsensya. Matag usa kanato aduna gayoy instinct mahitungod sa dautan ug maayo. Matag usa sa atong konsensya aduna gayoy awareness o pagkasayod nga adunay Dios. Ang mga taong dautan ila lang gipugnan, ilang gituok ang kamatuoran, ang tingog sa ilang konsensya, ilang gituok, mga kaigsuunan. Ug mao kana ang hinungdan
sa paghukom sa Ginoo, kapungot niya sa mga katawhan nga dili mutamod kaniya. Roma Kapitulo 1 versikulo 19. Ang giingon diri, kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tawo, kay ang Dios gayod maoy nagpadayag niining ngadto kanila. Nakuha nato kini mga kahigalaan, ang atong magbubuhat nagbilin og dili gayod mapapas nga patik mahitungod sa iyang kaugalingon sa atong kasing-kasing. Dili lang sa mga binuhat niya sa atong palibot ang kinaiyahan, kundili ang atong konsensya. Adunay hawang ang atong kasing-kasing nga ang Dios lamang ang makapuno, mga kaigsuunan. Matud pa ni Augustine, you have made us for yourself, and our hearts are restless until they rest in you. Ang mga tao, instinct na gayod, kay gitanong man na sa Ginoo sa kasing-kasing sa tanang mga tao, instinct na gayod nga musimba. Higala, kung dili Dios ang imong gisimba, lain ang imong gisimba, Dios, Dios. Na mga tao nga ang ilang gisimba ang ilang kaugalingon, na mga tao nga ang ilang gisimba ang kwarta, or ang kahilayan, or ang pagkalaway niining kalibutan, na mga kaulag sa kalibutan. Apan ang atong konsensya nagpabilin nga musukmat kanato ug mutuliso kanato. There is an inner knowledge of right and wrong in all of us. Wala lagi tay ikapangatarungan, kay dili lang ang kinaiyahan ang gihatag sa Ginoo, kundi gitamnan usab niya og konsensya ang atong kasing-kasing. Gipugnan lang kini sa mga katawhan. Unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 2 ang giingon diri, nagikan kining mga pagtulunan sa limbong sa mga taong bakakon, ug ang ilang mga konsensya dili na mubati nga daw gipasuan og binagang puthaw. Mo kini nahitabo sa konsensya sa uban, gahi na kaayo, gumikan kay ila kining gipagahi ug gihukman sila sa Dios aron mosamot kini og kagahi. Tito Kapitulo 1 versikulo 15. Mo kini gitawag og judicial abandonment. Gahi ang imong kasing-kasing, hukman ka sa Ginoo, mosamot og kagahi na, kay pagahion na hinuon na sa Ginoo og samot. Isip paghukom niya kanimo. Higala hinaot nga nakigistorya ang pulong sa Ginoo kanimo ning takna sa kahaponon. Tito Kapitulo 1 versikulo 15. Kanila nga mga putli ang tanang butang putli. Apan alang ni adtong mahugaw ug walay pagtuo, wala gayoy butang nga putli, kay hugaw man ang ilang hunahuna ug tanlag. Magbantay higala nga dili ipahamtang sa Ginoo kanimo kining gitawag og judicial abandonment. Pasagdahan na lang ka sa Ginoo sa kagahi sa imong kasing-kasing. Kinahanglan nga ikatingala gayud kaayo nato ang pagkadili matinuuhon sa mga katawhan sa kalibutan, dili matinuuhon sa Dios nga klaro kaayo ang ebidensya. Ikatulo, nag-enjoy ang mga tao sa pasensya sa Ginoo sa matag adlaw. Sa tinuod lang ang takos nga mahitabo kanato, mamatay kita og puuhon kita sa Ginoo, gumikan kay minuto, ora-oras. Nakasala kita sa Dios. Pero nganong buhi patakaron o nagginhawa patakaron, atong natilawan ang pasensya sa Ginoo, ang pagkamapailubon sa Dios, ug kining pagkamapailubon sa Dios maunta ang mag-aghat kanato aron kita maghinulsol. Pero ang mga tawo gahi. Roma Kapitulo 2 versikulo 4. O giabusuhan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon ug pagkamainantuson ug pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Nanaunta ang mga tawo karon sa impyerno at this moment. Gihukman naunta sila sa Ginoo, pero buhi pa sila. Wala pa ipahamtang ang paghukom. So every minute sa atong pagginhawa niining kalibutan, kaluoy ka na sa Dios. Gihatagan kita sa Ginoo og oras ug higayon aron maghinulsol. And in addition, gitabunan sa Ginoo kining kalibutana sa iyang kaayo. Nag-enjoy kita sa kaayo sa Ginoo sa matag adlaw, sakto na unta kining mga butanga aron mag-aghat kanato nga ato siyang simbahon og alagaran.
Apan dunay gitawag og particular blessing kay katong atong gihisgutan karon general blessing to na enjoy sa tanang mga katawhan. Pero adunay gitawag nga particular blessing, particularmente nga panalangin sama sa mga katawhan sa Nazareth. Tibo kalibutan ba giadtuan sa atong Ginoo? Wala. Pero ang nasod sa Israel, nakita nila si Kristo ang anak sa Dios. Nakita nila ang pinaka malumo, pinaka maayong magtutudlo, pinakagamhanan ang atong buhi nga Dios. Na dawat nila ang padayag sa pulong sa Ginoo sa daang tugon, ang pulo kasugo, ang balaod sa Dios gihatag kanila. Ang mga tabernakulo ug templo sa Jerusalem nga nag-anino sa atong Ginoong Hesukristo midangat ngadto sa mga Hudiyo. Duna sila'y particular blessing nga wala nato madawat diri sa Pilipinas. Ang mga propeta puro mga Hudiyo. Ug sa pag-anhi ni Kristo dinhi sa kalibutan, prioridad ang mga Hudiyo nga sila ang unahon. John chapter 1 verse 11. Pero ilang gikamasaan ang panalangin, ang particular blessing nga ilang na-enjoy. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Matthew chapter 10 verse 5 to 6, gidala ni Jesus kining napulog duha ka apostoles uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ug sa bisan unsang lunsod sa Samaria, adtua hinuon ninyo ang nangawala nga mga karniro sa nasod sa Israel. You see, particular blessing. Sila gayud ang giuna, giprioridad. Dili lang general blessing ang ilang nadawat, they were particularly blessed as a nation. Sila ang gi-prioridad sa Ginoo, pero ila kining gikamasaan mga kaigsuonan. Wala silang mutuo. Matthew chapter 15 verse 24. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karniro sa nasod sa Israel, kay giuna lagi sila sa plano sa Dios. Ang Israel ang naguna. Musunod ang ubang mga dapit sama diri sa Pilipinas, ang mga hintil, pero sila gayud ang privilege, ang priority kung sa honor pa mga kaigsuonan. Sila unta ang first honor. Nadunggan nila ang pagtulunan sa gikan sa baba mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Daghan kayo sila og advantage mga kaigsuonan. Tanan nga ilang nasaksihan nagpoint ngadto sa atong Ginoong Hesukristo, apan gahi gihapon sila og ulo, gahi gihapon sila kasing-kasing. Muna nga natingala kayo si Kristo sa ilang pagkadili matinuohon. Nadunggan nila ang pagwali sa atong Ginoo ug maayo kay muwali gyud si Kristo. Ang giingon sa bersikulo 2, nianang adlawng igpapahulay, miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tawo. Daghan ang mga tawo didto, sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan, unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, ug giunsa man niya paghimog mga milagro. So natingala sila, nahibulong sila sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa Mark chapter 1 verse 22, ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala tungod sa iyang pagpanudlo nga may awtoridad ug dili sama sa mga magtutudlo sa Israel. O kadto ang matang sa pagpanudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Dios puno sa kaalam, nadunggan nila sa ilang dalunggan ug nakita nila sa ilang mga mata. Apan nagpabiling gahi gihapon ang ilang kasing-kasing ug wa gihapon sila mutuo. Di ba? Katingad-an kayo ang ilang unbelief mga kaigsuonan. Nasaksihan nila kung giunsa pagbanhaw sa Ginoo ang mga patay, pag-ayo ang mga anaa sa balatian, pagpalayas sa mga demonyo. They witnessed all of the miracles that Jesus did. Apan wala gihapon sila mutuo. Gahi gihapon sila og kasing-kasing. Advantage kayo ang mga Hudiyo, mga kaigsuonan. Mao kini ang trahedya sa ilang pagkadili matinuohon. Gitunglo na hinuon sila sa Dios. Gumikan kay privilege kaayo ang ilang lugar. O paminawa ang Luke chapter 10 verse 13 to 15. Alaot ikaw Corazin, alaot ikaw Bethsaida, mga lugar kini. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo nangahimo paunta didto sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tawo didto ug nagpakita niini sa paglingkod sa nagsulob
ug bistig sako ug nagbulibod ug abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom mas kaluy-an pa unya sa Dios ang Tiro ug ang Sidon kay kaninyo. Ug ikaw Kapernaum, buot mo bang ituboy ang imong kaugalingon ngadto sa langit, ibanlod ka hinuon ngadto sa impyerno. Grabe. Mark chapter 6 verse 11. Ang giingon diri, kung mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tawo dili mo dawat o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita ug itaktak ang abog sa inyong tiil, ingon nga pagpasidaan batok kanila. Mga kaigsuunan, subo kayong pamalandungon nga daghang mga tawo nga nakadawat sa espesyal, particular nga panalangin gikan sa Dios apan ila kining gikamasaan. Pero dili lang ang mga Hudiyo ang nakadawat sa espesyal nga panalangin sa Ginoo nga nag-usik-usik niini. Ikaw higala, nakigistorya ang Dios kanimo karon. Pila na ba katuig kining programa nato sa kahanginan nga nagsabwag sa mensahe sa ebanghelyo, ug pila na ba katuig nga napanalanginan ikaw, nakasabot ka sa pulong sa Ginoo, pero nganong hangtod karon wala pa gihapon nimo gitugyan ang imong kaugalingon sa Dios? Wa ka ba masayod nga daghang mga lugar diri sa Pilipinas nga dili nato maabot sa atong programa sa radyo, gumikan kay kulang kita sa panudlanan nga ibayad sa mga istasyonan. So kining dapit nato nga napanalanginan sa pulong sa Ginoo, espesyal, particular ang blessing. Unsa ang tubag sa imong kasing-kasing higala? Naghinulsol ka na ba sa imong mga sala? Ug midangup ka na ba kang Kristo aron ang imong sala mapasaylo, mapapas ang tanan nimong salaod, past, present, and future? Ang nasod sa Pilipinas adunay panalangin. Gumikan kay sa ubang mga nasod, dili gawas nun silang wali sa pulong sa Ginoo. Dakpon, labi na sa mga Muslim nga nasod, sa mga Hindu nga nasod, dakpon, lutuson ang mga magwalali. Diri sa Pilipinas, daghan kayo kita og advantage sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Pila na ba kahigayon nga nabati nimo ang mensahe sa pulong sa Ginoo higala? Posible nga nakigistorya kita karon sa mga batan-on nga nagtubo sa simbahan, pero hangtod karon nagkinabuhi paghihapon sa kasalanan ug wala gitugyan ang iyang kaugalingon sa Ginoo, bisan pa sa kahibalo nga iyang nabatunan nga wala mabatuni sa ubang mga tawo. Di ba ikatingala ang imong pagkadili matinuuhon ug pagkagahi ug ulo? Adunay warning ang Proverbs chapter 29 verse 1 alang sa mga tawo nga nakadawat sa particular blessing of God, special blessing of God sa pulong sa Ginoo sa pagwali sa ebanghelyo. In other words, kanunay siyang nakadawat og pahimangno, kanunay siyang nakadawat sa pagbadlong sa pulong sa Ginoo apan nagpabiling gahi ang kasing-kasing. Adunay warning. Ang Proverbs 29 verse 1. Ang giingon diri, kung magpabilin kang gahig ulo, bisag makapila ka na badlunga, moabot ang higayon nga ikaw mapukan ug dili na gayod makabangon. Ay, kung mamatay na ka ug hukman ka sa Ginoo nga itambog sa impyerno, makabangon ka pa ba? Busa karon samtang do na pay higayon, higala pag hinulsol sa imong sala ug dangop sa atong Ginoong Hesukristo. Dawata ang atong buhi nga Dios. Ang kuna nga ikaw, dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, gumikan ka ikaw makasasala. Apan ang gibuhat ni Kristo igo na alang sa imong kaluwasan. Ang iyang dugo nga giula dito sa cross igo na. Ang iyang pagkamatarong igo na alang kanimo. Kung ikaw mutuo kaniya, isulob niya ang imong pagkamatarong nganha kanimo. Ayaw na pagkamasai kining nga benepisyo higala. Ayaw pag-usik-usiki. Ikaw nga anak sa pastor nga badlungon nga mo'y hinungdan nga ang imong amahan nga pastor nasakit kaayo sa iyang dughan o kinahanglang muundang sa pagkapastor, gumikan kay dili ka mapitol, dili ka ignorante sa pulong sa Ginoo. Ayaw paabuta nga mukalit lang ikaw og kahagba og dili na ikaw makabangon. Pag hinulsol sa imong sala higala ug dangop kang Kristo, iya kang pasayloon, dili ka niya balibaran, iya kang dawaton, iya kang hinluan. Ang atong Dios maayo gayud kaayo maluluyon. Buhata kini karon kay basin ug unya ulahin ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa imong mensahe ning takna sa kahaponon ug hinaot nga ikaw nakigistorya
sa tanan nga mga nakabati niini. Ug hinaot nga imong tandugon ang ilang kasing-kasing ug hinaot nga imo silang pagaluwason o Dios. This we pray in Jesus' name. Amen. Kun kasing-kasing kumabugat ug matingban sa kaguol. Kun ang panaw ko daw malaay man, mahangawa ba si Jesus? Oo, may kahangawa siya, ug maluluy usab sa kakapoy na ug kagulanan, may kahangawa siya. Kun mangit-ngit ang agian ko, bisan sa mga kakuyaw. Kun mag-inusara na lang ako, mahangawa ba si Jesus? Oo, may kahangawa siya, ug maluluy usab sa kakapoy na ug kagulanan, may kahangawa siya. May kahangawa ba si Jesus sa mga kapagyasan ko? Kung ako ay laing kapaingnan, mahangawa ba si Jesus? Oo, may kahangawa siya, ug maluluy usab sa kakapoy na ug kagulanan, may kahangawa siya. Kun kamatayon mo dangat na sa mga pinalangga ko, ug mabugat ang kasing-kasing ko, mahangawa ba si Jesus? Oo, may kahangawa siya, ug maluluy usab sa kakapoy na ug kagulanan, may kahangawa siya. Nasayod kita nga gipasikad sa kamatuoran ang hukom sa Dios batok sa mga tao nga nagbuhat nining mga butanga. Nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios kung gisaway nimo ang gibuhat sa uban apan mauusab di ay ang imong buhat? O giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon o pagkamainantuson o pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Apan gahi kag ulo, busag gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko ug matarong nga hukom sa Dios. Kay hukman sa Dios ang matag tao sumala sa iyang mga buhat.
Alang niadtong mga tao nga nagpadayon pagbuhat og maayo ug nagtinguha sa himaya, sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan. Hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot ngadto sa mga tao nga naghunahuna lamang sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran ug magbuhat sa dawtan. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.